Buk, pangko apil. Buk, pangko apil. Be. Ya guys, Ang kamisa. Eh, Pard, nabinta mo isa. kamis day. Kamisa skin guys. A few moments later. Bayo. Kabayo. Ikaw kaya? Good morning, guys. Uwa, mas kuya. Napag-ano mo lang, mahutanin jo guys. Agi ikaw? Neko, uwaw. Di ko na maawas Kim guys. Pag good morning la. Ito ya, guy, uwaw. Di, uy. Bagag naong, di. good. No. Good morning kuya. Naghilak rabin si kuya hapon guys. Kung samad jang tiil. Uy. Dugo. Ang lugo ang tiil ni kuya na. Puno sa sunilas. Lugoy ka jo. Mahutanin jo guys. Naday may tinughong di ah. Sundang. Tinughong na kamuti. Sundang na. Ha? Kaang sundang. Igo, mama, siga. Igo ang jang kuha na guys na imong tinughong. Grabe pagkana na yung uy. Mama, Kudapya, imo rin kudapya pagkauna. mama. Imo na kudaping. Mama, mama, ma. Awa kay kamuti. Pastilaw na aday ko na say kamuti guys. Aday kamuti nay kamuti. Wow. Nga na yung pamahaw guys. Tinughong wed kamuti. Duha man ay. Ha? Mama. Isa lang kay na. Delikado. Nahaw. Namahutanin jo guys. Nahaw. Mahutanin jo guys. Mahutanin jo tinughong Hatag wed. nanay. Sinaksakan kamuti. Nakadubusan hatag nanay. Yung kaning among kamera. Ano ba ni? Hatag Mahutanin jo tinughong tinughong nga nay kamuti lami kago lami day no. Parisan pa na magbuad guys dia. Buad. Lagi na muspod. Kasi lang kung tambaw sa kidney. Sama imo. Ano yan ngayon? Hang na. Sige na, eat na ba yun? Hang na. Ay. Lami na. Ha? Lami. Hang. Wala sakit imong tiil kuya? Ha? Hilak suya. Ma. Hilak man suya. Doy mas kuya gahil gapon kay naghilak kay sakit sa tiil. Haman isamad. Tos ko ay bus. Ubus. Sige, pangana mo na. Nantanin jo guys. Ika. Lughong. Ika aman loy-loy. Samad ng tiil. Ay gusundang. Isa man isamad ma. Kuya. Yung tiil. Loy-loy isamad. Ika nga na pagtambaw ron. Ina mo na. Ano yung buwad-buwad sa init ka mabawong. Ako. Sa. Dali. Luwad. Luwad. Hubag man guys. Basta ibuwad sa init. No? Luwad init. Dali ma. Ako di ko luwad init. Mahusap na nyo guys. Mahusap mi. Redo. Guys, nakatibig bigas dito sa mga pundo. Dapat sila buwak. Hatid pa sila buwak dito. Nga pa dahil sa mga pundo guys. Basta na ay napahuway na. Nakatibig bigas. Makatibig kahoy. Hatid pa may kwarta. Nakajagi nga ng pundo. Kika na may dadto. Harang hangata ka doon ito. Muagi to ah. Kumating na. Kawalang bago ito kabukon. Hey Kim. Doon na may uli. Kim. Di ban pod. Kim. Banu-banan gajud ka. At tumigikan guys. To ah. Ito na iba ito ah. Ito. Wala min nito ng libot. Karang nakalibuton ka adso. Oh. Tara may agi. Kim. Hawid Kim. Ato ako dito sakay pa. Ha? Yung amba ko guys. Kaya lisod ka sa kagyanan. Kapukad. Gamay ang kagyanan dari. Stilan. Kapukad. Kasi. Lisod-lisod ang kagyanan. Lindot dari guys dia. No. Kasukan luag. Asa? Dani na gardinan? Aray, toy gardinan to ah. Bakit sa lang gardinan diha? Dito dari karang kaluag ka adso. Linaw pa jud. Ay kamalig na. Ay kabaka reto. Kabaka pag dari kabaka dari. Lumaan mga tapuro pa man ni. Kaningag na to. Ay sa lugar. Kadto ka hangin. Kapag ka hangin ka adso. Nata, muli na ta. Kim. Muli na ta kay baklayar ko Kim. Bye-bye. Una na mo kaw. Bye. No. Guys, ang hatid po to sila. Pundo. So, banto lang sa pundo. Inay kay, jawar mo kagianan. Sintrohon.
daghan ng buungon di ah. Aray, pula. Hala, Debbie, buungon bi, arang kagamay. Hala. Bisa na pa, napay daghan day. Sa day. Dapo di ah. Hala, arang kadaghan ka ajo. Nagagmatoy, nagbo naman. Kaya natumba man guys, nagisang punuan to ah. Kim, pagkuwag isa, Kim, dali Kim. Matag isa. Ha? Di ah. Kisa kani. Bunawan ta sa tag-ija ron. Asa man pa kare? Kani? Asa? Kato? Karira di ah murag hinug-hinug na rin guys di ah. Hala grabe lami ang buong dari kay nubu raman. Ngawat mag-isa. Kim, imo tong isa Kim. Ha? Biko to isa bito bi dali bi. Ako bi. Na, dali na. Dali imo na dali. To, ha? Gahi di ka kakuha. Gaksa. Gaksa. Isi. Asa? Kala ko, ato na papa dali kay magsakpan da rin eh. Nangawat na may buongon guys. Dali kay. Dali, dagan dai. Itong papa. Dagan dai, dagan. Isa ra mang cute tag dinagan. Dali. Dali na. Sakay na papa dali kay dakpon jud na ron damay guys ah. Na may punuan na tumba dyan ang hagbunga to ah. Pastor guys, dali. Makitaan ta. Ha? Bikin lebih. Kureda guys ang taguan. Uy, pwede na ni. Nayulo-yulo naman eh, guys. Mga kinawat. Ngawat may buongon guys. Ya. Kakakim. Nangwa kakim. Araman ka na ba na. Bilin ako nila dari Gabriel guys. Kaya manguha ko dari uhot di ah. Magtapo eh. Tapokon sa rinahe. Kailar kong balikin. Ya. Hawa na ano. Kaya apil dyan kanang sudunok. Hi guys. Kim-kim na iba uchot. Kaya dali may panghaguhot guys. Kaya unhan na dami. Parinis ang mga gardening. Taubas flowering. Tanaw ko be. Wako. Dara guys, ara lami akazug tambuk ya. Ara tambuk akazug. Sana ul ya. Ya guys. Kami daghan akazu. Nalapon mi idugang na to sa mga fertilizer. Sana ul. Da guys, daghan naming natapok ya. Nakahatid na si Gabriel na itong isa kasako. Balikon pa rin ni Jadari. Kay daghan tag tambuk. Kaya mga bata nanabang na. Oh, kasi kuya kinkin mo itig sabak. Tugi kargas motor kay ladyo-ladyo man lagi distansya dari sa bahay. Unjak si Kuya Gael ang magibilin sa bahay kay gisang tiil di man pwede init-init kini samad. Dako pag samad. Kim dali Kim, tabang pas Kim dari. Daghan mi kinapok ya. Mani mauhot guys nga mga lata na mga fertilizer. Ani ya. Kutabang ma. Kanina mga lata na. Kutabang ma. Ha? Kutabang. Nganong di ban mo tabang? Kutabang man ayat na. Mahugaw ko no isang kamot pastilan. Bago ko ligo. Ang bago ko isang ligo, mamungod kay ligo. Sabi dia. Bago ko isang ligo, unsa ko pay ligo. Dala pag ang mga tinapok. Kumana may panghakot sa kanang fertilizer guys, katong mga uhot ba? Dala Miss Baya, mga upakan. Aman ang upakan na yung kinawat yung buong ni Kim. Ya, madula manig di ni dabong. Kin. Ha? Mura ba ni jag? Ani ba ni murag pink mandapit lagi. Wa pala man na pink kay murag hani pa ni kuwang-kuwang pa din si jag guys. Mga kuanan og lami ba kanon. Pakuwag asin kin ka. Basta bi. Ikaw na asin na. Damit. Lami ba kan ni guys? Magkinuhang Kim. Tawa na sipon. Si Kuya naghakot og tubig para si kuan CR. Bago na laman. Pinagmagaraya ha. Pagkain nila ya. Pagkain sa nila. Hi guys. Pagkain sa Kuya. Di ka at tita ma. Stricto mas Kuya, di man mo hi. Pila na. Hi ko. Gray. Hay sa baho ko utot. Kasi ba otot? Ako. Tangi. Alibang ko sa Kanina. Nalibang ko na sa CR ganina. Magkawat bas tiki aw baki ag mong kanot. Wa man pakit ka oh. Madlok man sa CR guys, kana ko may baki o may baki. Dira to imagination. Wala oy. Wa ko uban man. Na guys, uy ara man cute ah. Ha? Madula man ni kit man ya kanon.
Liwat mang Kim Kim, cute. Si Kim Kim. Ano ko, ma? Ano ko, baby, baby. Tara guys. Para mangga matujag kuan. Unod. Kailan? Dako pag kinama na. Tengah ko na. Tukod. Isa magkamahal, hinay ha. Thank you. Uy, sus marusip tabangan, nag-green-green pa mga agi, aramang dabunga. Pastilan. Ang butang akuan, pwede ba na sila makarison ng kuan, be? Ang naay asin. Ang gamaaram pa man dabunga, guys. Yung dabungan, tas ka ng kalibutan. Klaro na. Ang dabunga. Sunod lang na kay mga hatad to. Kan Kim. Kami si uli pa sa asin, guys, ya. Mukbang lang mata na ni. Mukbang ni mukbang. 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 Hindi kakaan, piling na. Ha? Pagkakasin din, piling na. Kalabas mo bikong. Mukbang mi guys, mukbang na way pakpakay. Bresa na. Way pakpakay. Mama, pupang ko apil. Pupang ko apil. Tumuli. Pait. Ano matanay silutan. Tami. Mukbang guys na, wanay pakpak ha, pakpak na. Ito ito kayo, mukbang. Mukbangers na meron. Yan ba? Teknik. Samad kikin ha? Matabang. Pait. Yeah guys. Tamisa. Eh, Pait, nabing tamisa. Tamis di ay. Tamis sa skin guys. Tamis pas manggang. Promo. Pait pamanis palidja. Manto pag palidja kay mo kilaw ko. Palidja, promo hindi. Sila may tabangay. ko. Sa lamok ko eh. Hindi baglamok. Dali ko mukbangin ko yun. Ha? Alis ka mukbangin. Na guys. Mukbang kag buong way pakpak. Kana imo. Hari. Asin. Hanap asin. Tama yung tapang itisluan. Tabang guys. Tuto ko talihan ang katawan eh. Pait, lainin. Hanghang dila. Imo day. Imo. Hangin mo dila. Hindi. Tara ko ato bang be. Hindi naman. Hangin mo kinkinot. Pagani. Pag imo, sama ba ka be? Hinay naman. Dali, mukbang. Mukbangers. Sige. Kaan. Naong kinkin. Oh, dabong man mang nakuha nga. Buungon guys. Parang dabong nga. Mama. Pastila ning nangawat ng buungon. Agamang nakawat nga buungon, dabong. Na guys, mo shout out day ko diha nilas. SMMC vlog. Salamat ka gusto nang kanimong pagtanaw. SMMC vlog. Salamat ka adjo. Ma'am Roberta Ramos na sa kuan, Batangas. Happy birthday day ni mo, ma'am. May 13, 2022. Happy fiesta pod sa inyong lugar. Happy fiesta pod diha sa Maalasas, Rosario, Batangas. Mahal na Birhen ng Fatima. Happy birthday o happy fiesta diha, ma'am, sa inyong lugar. Happy birthday, Ma'am Roberta Ramos. More birthdays to come. Enjoy your day. Guys, mora na yung vlog karong adlaw, guys. Salamat ka na sa pag-uban namo. Azo ninyo kalimti pag-like ug subscribe ang channel, guys. O God bless ninyong tanan kanunay, guys. Bye. See you tomorrow. Kuya. Bye. Bye, guys. Mawawon sa kuya, guys na. Namoy pamati na sa madzang tiili. Nasaman gihapon na ugsukan sa sundang. Bye guys. Kuya, bye-bye nila guys. Bye-bye. See you tomorrow guys. Ken, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye Elia. Bye-bye guys. See you tomorrow. Kita-kita na po ta sa mga another video guys. Kita-kita me. Kita-kita na po
Sa mga another videos. Bye-bye. Amping mo tanan.